Mayong adlaw mga bata. Ang atong isgutan karon mao ang mga pagkaong makapahimsog. Mga klase sa pagkaon. Okay, naay tulo ka klase sa pagkaon. Mao kini ang pagkaon makapasanag sa dagway, mga pagkaong makapalihok, mga pagkaong makapatubo. So ang una mao ang mga pagkaong makapasanag sa dagway or in English, glow foods. Mga utanon o mga prutas. Mga pananglitan. Kamatis. Saging. Mansanas. Kalabasa. Sili. Ikaduha, mao ang pagkaong makapalihok or in English, go foods. Kanon, pan, pagkaong tamis, pansit, biskwit. Mga pananglitan. Spaghetti. Pancake, chocolate. Pizza. Pan. Kanon. Ikatulo, mao ang pagkaong makapatubo or in English, grow foods. Isda, karne ug itlog. Mga pananglitan. Manok. Itlog. Isda. Gatas. Karne. Keso. Thank you for watching.